Shalom mga kajak. Ano siya ang finished product sa kahoy nga mong napalit sa bansuhan. Mga miskat nga kahoy. Ligon o baga siya. Gwapo pang alternative sa plywood o sa mga hardiplex. Akong plano ng hardiplex ko ibutangan ni, pero naka-decide ko nga miskat lang o ibutang kay mas barato siya. So mana niya ang finished product, nindot siya og ligon. Mao to ang side sa loyo og kinisad mo sa niyang side sa tubangan. So gingunahan na ko aron medyo maglaos-laos ang hangin, bugnaw sa sulod mga kajak. Masa niya sa front side nani siya ay mura o terrace diya sa sulod, malingkuran siya o mo niyang side part sa front. Medyo mix na ko ang kawayan kay nakita sad ko og balay nga gingunahan ni ako sa giawat, indot siya. Amo niya sa sulod na bangko, malingkuran siya taas. Pwede siya dyan dingding sa sulod, murag double wall. Ano siya, hindi ka makabutang og hangir na simina para dali ra mauga kay laos-laos man ang hangin. So mao niyang mga nabilin nga kahoy sa akong napalit, sobra sa akong nataod sa balay. Daghan pa siya, pwede pa ni mahimo og makahimo og katri bangko, daghan pa mahimo ani mga kajak. May mga stick niya, mga 1 by 1 na po ito ba itong mga pakapin. So worth 1,000 gini siya tanan. Ako gito maabdan, nakahimo pa gani ko kabinet o kabinet ng gamay. Ano siya. So at this ang 1,000 pesos nimo daghan ay mahimo. So saan naabot ang 1,000 mo? Halos ibok balay akong nabutangan mga kajak. So mao na ni, salamat sa pagtan-aw og